Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Hay man si Kapitan! Sige ka mga iba, Salo! O siya na! Ano mas kapitan diri? Ano ka rin kami ito? Nangita ako ba si nilabay diri? Kinsa man kapitan? Si Kapitan Shano! Wala mang gud diri nangita sa bitaw Yang ko. bata man ang kapitan. Nangita ka sa mong papa, si Cat Idol ra. Oh, dili imong amahan akong ipangita, no? Kundili si Kapitan Shano ang umaabot nga maabtik kong kapitan ning among barangay. Clear up! Pag-asa ning anong mabot eleksyon, pildi lagi ko. Brad, clear up my small brother. Unsay clear up? Cheer up! Cheer up ba? Abi nimo, kung ligo na ilang supporter, kung ngilngig na ilang supporter, ayaw ka balaka, naatay supporter, ngilngig pas baboy, gusto naman taong ka. Ayaw ka goal, Brad, ayaw ka goal. Ang atong mga naong, kani, kaugni, pirni. Sis. Na, si wa Wa na. lagi, wa. Dili lagi. Wa na! Naaba lagi. Asa! Wa lagi sakto jud ka. Wa lagi ganahi ang tao nimo sa barangay. Ikaw ba? Cuman, Asa man ka mo Ikaw dapi? pagtarong. Pagtarong. o lagi. Asa ka mo dapi? Atos pikas, wari di sa kong Brad, ha? Ari ni Kap Idol Rap. Kana mo gani. Lagi. Tarong nga na. Nisulti ra mo sa tinuod ni Kap Idol Rap. Ikaw ba ayaw sultik tinuod? Kapag ka ba? Alay ka mo daw. Oh, klaruhan na, ha? Kabaw lagi ko! Klaro, Brad. Ayo Kap. Mapalay kami na. Klaruhan na, na. Ayaw, Kap. Ayaw, buwan na. Ayo Kap. Kalma lang, Brad. Kalma lang, Brad. Ang imong lugar. Kap, ayaw ka ba lang kakap? Kay nami, sus, kung wa kay followers, kung ano, naman may mga social media. Oh, Social media. sa Facebook. Oh, pila mo followers? Sa Twitter. Oh, Followers na ko sa Facebook. oh, 1,000. oh, 1,000. 1,000 na. Sa tweet. Tweet, oh, sa tweet. 1,000 sa tweet. Oh, yeah, sa YouTube. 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 Sa YouTube. 1 million. Oh, ha? Oh. Iya, apa na? Inaana, me. Nya sa Iya, apa na? Wa pa na ilabot ako ah. nya sa konde YouTube. Wala lang. Di ko sunod. Brad. Ayo. Ay lang, kay na yung kamera, na yung kamera. Ilago, Brad. Oo lagi ilago! Ilago! Kay sa Facebook, sa binisay Facebook, isda sa libro. Ay pag binugo inaana. O kanang Instagram. Unsa? Instagram. Instagram. Instant. Unsa Instagram? Instagram. Mo na yung problema ka, pwede taga dire ang mga kuan. Mao na. Mo na nakapait niya. Ito pait. Kung Pwede pait na mo mo. to sa Kadi, di matagal diri sa atong barangay. Ha? Pero mo support gyapon na sila. Kay manabi man na. Uy, si Idol Kaprap, mundagan ka kapitan. Oh, pero amo mga oh. Ha? Kato si Siano, wala to yung mga followers. Oh, ang amo mga What ay followers kay supporters? gikan sa
United States, ano? Oh, United States. Oh. States of America. Oh, kinahanglan in English ka. Ele, lahog apas. Oh, lahog apas. Oh, Nasa English eh. Oh, lahog apas. pero wala dire sa barangay na to. Wala dire. Wala dire. Basta mo na to, akong nahuna. Lagi. Oy, Oy, ano pod. gipatawag mami ninyo? Unsa ba yung tuyo? Unsa yung tuyo? Usa pasad labaw mi ninyo, ha? Naagi mi dako kay katuyuan ninyo. Oh. Dili mi magpatawag, wa mi tuyo lang sige, patawag na mo, nag-abot niyo papaulion mo. Oh. Siyempre na mi tuyo. Bitaw no, boss. Kanang, mga boss. Ang tuyo jud. Ang mo isulti sa tanan tibuok. Nausab na mo una-una. Yes! O sabay usbon. Ang imo dagway. Usa sa among katuyuan, nganon gipatawag ta mo nga mag inistoryahay tanyo basinsinan ba sa Tagalog pa. Kay Hoy. nagplano hoy. Nagplano mi nga mubalik mi suporta ni Kapay Dura. Oh, mona. Di namin mo dayon. Suporta ni Siano. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ari nami ni Cap Idol Rap. Yo, what's up, man? Musuporta mo niya nga, klaro na to pildi. Ha? Usa pasad walay kwarta. Walay kwarta. Emsa! Oy, mamina, oy. Sige na, tugtuyok mo na ka Matod umo. pa sa kwarta. Dili ni bahin Di na ka daog, oy. Umati og-ok. Sama ka. Di ni bahin sa kwarta ha. Oh, saman. Inoon, tinoon na kami magninang naman sa kwarta. Oo. Pero ang amo walang bahin sa prinsipyo. Oh, prinsipyo. Taas sa mga itag. Taas sa kami. Tinuod Tinuod na nakasakto rin ka no. Tinuod na. Kay, last term naman niya, suporta sa amin niya. Kay, maluoy mo sabi nga, di mo suporta, last term naman. Wala, paminaw ko na. Magdaog magaling sila. Manikas. Oy, diri ko. Nakaako pa rin kag bukas yung baba nga maihap lang ipon. Ang ako ba? Naluoy na kay ko ni Cap Idol Rap. Uy! Usa pasad ha. Pastorya ko ninyo, ha? Pastorya ko ninyo, ha? Ganihanam ka nag-istorya. Ano magsiki mo mo anang Idol Cup? Nga wa man gina himo sa itong barangay. Mao na. Ari ito ni Siando, ato suwayan ni mga bago. Kini mga bago, na may masakto po na una. Mau ba? Mau na. Kamu gani mismo nga. Musuporta mo nila. Huwag mo yung saktong una-una. Huwag ko. Tanaway mo nang. Huwag yun maarin. Pwedeng gubutan. Oy, say may pagtuon mo na ko. Nalagkaya mukat pa dyan. Apike kay mga naong. Tungod ako, wala ko ngipon. Wala baligang ngipon. Huwag lang yung ipon. Pamina mo. Sa ba na? Usa ba nato mo ni Juan, Idol Cup. Basta mo na adto jud mi kay. Di mi dayon, ato mi kap. Sige. Sige, palayo na, inyo mo na. Paminaw. Huwag yung may lahi ka sulti kundi Cap Idol Rap. Cap Idol Rap. Pamilaw, oy. Idol Rap. Watay mahayay. Watay mahayay. Huwag kayo mahayay niya. Nagmahay naman kinadaan mong naong. Ano ba magbahay ka? Ayaw pugsa. Ayaw pugsa. Sabi mo sila, boss. Ayaw pugsa. Oo, nya. Ato ba mga to? Hala pa kayo. Marami ka ugalingong desisyon. Huwag yung makabuot na mo. Ang hilom. Kay Cap Idol Rap. Cap Idol Rap. Ano? Kasi mong kan. Idol Rap. Wayay. Walay makakuha na mo. Mami lang gali ako yung tumba, boss. Gana sa dimo. Walay makabuot na mo. Cap Idol Rap. Cap Idol. Walay makabuot na mo. Padayo si mong palaw. Oh, nga. Nga. Cap Idol Rap. Mangilsong mo doon. Cap Idol Rap. Cap Idol Rap. Taon sa man mo. Magsige mo paduk. Lakaw mo doy. Masigil mo kag barog. Ano man mo nga? Pildi na inyong kapitan. Boss. Mubo pa bati pang naong. Boss. Masigot kayo, boss. Kay dako, kay lawas mo doon. Tanawa. Hoy, tanawa ang mga tao. Unsay apit ko. Unsay way nahimo. Why na himo ang inyong kapitan? Sabi ni mo. Ha? Naday. Unya ka mo. Adi na miyo mo na. Nata mo'y mahimo. Naingon man kas Bruno Mars nga nasakit version. Ayaw si Panoy. Kay dako, kay naglawas. Kanila na mo. O nga na muli kayo magkakaroon ko nimo. Idol Rap. Cap. Idol Rap. Cap. Suluhan na niya. Ano man to? Napakay paglaon na pagay chance. Napakay chance layo pa kayo election. I can't believe this, Brad. I can't believe it.
sultihan ka, Brad, di ka mabilib sa inyong kaugalingon. Mo! Santa! Mintra sa iyo pa, mangita na lang ang trabaho. Ayaw, Brad! Ayaw, Brad, ayaw, lagi. Ayaw, lagi na, lagi, ayaw, lagi. Ayaw, Brad, ayaw, Brad. Hikap, ayaw, kap. Idol rap! Idol rap! Idol rap! Oh, tanaw ka, kap! Namalik ka mo! Idol rap! Come on! Namalik ka! Oh, yeah! Kap! Idol rap! Oh, hey! Kap! Idol rap! Let's go! Rap! Idol rap! Okay! Oh, sama, lusin to. Ano, Nakamusulti ka? Ari, ari ko. Ano ba niya? Ano? Apil magkukabulong ka ni? Daddy, kay magbibigay ko na siya kadaon. Padung na mapildi, magdadi na hinoon. Unsa, tarong mag-ikuan, ginatiya. Mahal, lakaw ko ha. Oh, sa'yo man lagi ka. Maayo mo Hindi na ko kunya ka to. Mas maayo na mo sayo ko. Kaya arong kuan makalikay ko sa mga kaning mga sipangita nako. Sikit sa manay mo buot basta pagmingita nimo. Kanagong di ba naman ka nga kanang mga tao nga gustong mupabuhat sa buhat nga din ako gustong buhaton. Oh, di ba naman ka, di ba? Oh. Oh, Hmm. nya. Na naman na. Kalikay pa ka kaana. Ay ma. Kaning ni ang bantay na. Ay. Tigit timing niya. Padung ka lang ka mo sa pagapot nila. Nadyo ka kalikay ana. Saan may sa toyo kanin nila eh? Si Angkol. Ikod mo ta kanin ng mayor oy. Oh, mayor. Oy, Oh, nang maayo kay ni among duha. Mo lagi. Mel. Last week diri ko kay wala man ka. oo. May biyahe lagi ko ato, Angkol. Oh, anong palisod-lisuro naman ka ni ano na magani nagminyo ka? Ay, lingkod mayor. Ah, dili lang ta. Dili lang tao, dili lang sa gawas kay ayahay dire. Ya, kumusta naman mo? Okay ra gihapon na naningkamot yung tami nga masundan na mo si Kuan ninyo. Pakoy jamo Wayla hindi kaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Wayla hindi kaligan gawas sa akong kagwapo Ang pagpaningkamot, kanang maayong kinabuhi ang imong mahatag sa akong pagkumangkon. Dili sige kag ay nako. Kauban na na siya. Hindi na wanay labot, wa pa kay katungod. Kutob sa o hangtod na makahatag kaniya ng nindot na kugmaon, diha pa ka mag-kiss-kiss diha. Hindi pa na. Pinagda mo ko nimo. Si Angkol eh. At doon ang sa suod mag-istorya, Mayor. Kaya Ah, May pa. Ato Diri lang kay ani di hayay diri at least. Wa may aircon yung balay. Sura yung mga pobre kinabuhi oy. Mayor, asa may ato nga nasayo mo? Oo, Kalakaw noon. Kato lagi kay wala man siya kadungog na ang among plano sa imong bana ba na siya atong patbangon sa way nada ninyong kapitan dire. Ah. At least ba alam mo, magkaroon ng dungog man lang inyong ngalan. Kaya wala man siya mihatag nimo na nindot na kugman, at least nindot man lang na naa siya sakto nga posisyon sa gobyerno. Tol, mahal. Mayor ka ng ako ba? Huwag ka na mag-inarte kay way angay. Dawat na lang. Ang ako aba, I am not ready to serve the people. You know, Pagbisaya lang, pagbisaya kay nag-practice lang ko. Kaya na ni mo na, kaya na. Basta di mapadung ako sa Malacanang ba, lisod na kayo. barangay pa lang atong giskuta, malakanyag na hinoon. Barangay di ay. Ginoo ko. Sige, Mayor, ay kanang amo sa ako sa nang mahal sa may imong kuan eh. Una-unaon sa na ni Angkol. Wa man ay una-una, usap ako na una. Ibaw ba ka Mayor nga nahimo kong most helpful sa mo eskwelahan sa ila? Oh. Kanang mo cellphone, kanang wala na lang maisulti ang maestra. Wala na yung mayatag na award. Anay buong bitaw ko kung anong ikaw gipilian ni si Milche. Kanang si Milche, ha? Nindot akong plano, ako untay padala sa London. Wa ni sugot. Karon, niya hino siya nag-antos states. Asa mistake? States! States of poverty. States of calamity. Mauna yung nadawat sa imong
Sa inyo kami yun. Sa kami. Pero pinangga na ko. Na ko Pinangga love. ba ya kay kun? Na may oasis of Oy, love. mabuhay di ay sa panangga. Hindi na madahay. Mayor. Oh. Kanang minimize sa imong kuan mayor kay bawo ka mayor beta. Kanang minimize to sulti mayor kay mayor ta. Oh. Kita nga nindot kita pagka mayor. Lagi, pero kini ano na pinamilya man eh. Wa man eh labot ang bayan dire. Noon sad pero sige lang mayor. Kani kamuton ako malipay ning ang imong pagmangton sa akong kasing-kas. Ay kana na lang yun. Yes na lang. Kana na. Hoy! Ginoo ko. Di ba? In love ini imong pagmangkon ako. Lain sa kay si Uncle Love no. Wa mo sa may baw love yung sa di ka pag. Mayor, mula sa ingon mayor nga nangigugma ay man na sila. Ato na sila pasadaan. You cannot say the love. Tao ng gugma. Di niyo makita ang pagigugma sa katao kung dili niyo ma-try to partner. Yes. Di ba lang? Ay nako. Sobrang Ambot, waji ko kasabot anin. Pero sige lang. Panikamuton ako nga amahat. Okay, balik ta ato ang imong giingon Uncle nga imong pa dugano. Mo lang yan, mabito ni Simbang nakuha ni, hindi ko magtapik-tapik ang dagat. Balik. Juan, kaya segunda. Action. Ano oh? Sorry ko. Mauna wa kay nahimo. Kay sige ra mong TikTok. Kisale. Naunsa na. Nawaman lang di ba yan ako mag. Mama pud uy. Kaya pinayon uy. Darling! Naunsa naman ka, darling, oy? Pag na lang ni. Wala naman lang dyan, wala lang dyan, adlaw. Nga, di ka malipayon. Kada kita na to, puro ka nagalagot. Dito pagkagi, bakasyon ka. Wag ka, labi na ko, ninguli ni mo, malipayon ka, puro nagalagot, puro kasuko. Ang ako rang nahinumduman ni mo, no? Nga malipayon ka. Katurang gikasal ta. Nga dako kay kagngisi atong pagkasal. Paghilom dagway nimo. Ano ko daling? Daling. Naku sa gisulti nimo. Bab, iyo ko gamay ba? Oy, ikaw ba? Dagway nimo wa ka kaybaw? Kaya wa ka kaybaw kung say balita? Sa may balita? Ang mayor to ang ato ilakasyado. Sakti ito! Mayor! Halo ka sa mayor? Say pasagdi? Kay balo ka? Dili na Wa ko balita-balita kibaw. ha, hoy! Oh! Dili na balita-balita. Ako mismo pag-agi dito. Nakakita ako sa kunduha ka mata. Tuwa dito ang mayor. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ay, unsang na daang mayor nga ito sila kasyano. Bisa magtuwan pa na siya. Bisa magbalitok pa siya. Kay ano? Wakoy labo! Kay ano man nakagisaligan? Oh! Na ako'y gisaligan! Kisay gisaligan mo? Ang tanawa katauhan! Mauya kong gisaligan! Saligan Wala ko! Magsalay ka ng mayor or congressman or komendador! Ang kisay-gisaligan mo? Ha? Ako si Jigo o si Nunoy? O imong katong mga bata-bata ni mo may gisaligan mo? Hoy! Pagmata! Ay, nagmata na ko! Nagsiga ko mata! Kay balo ka? Og mulihok na galing makinarya sa mayor, yato pa dito ang congressman. Unsaon lang kakaasa kakaponeton! Are ka po sa tumbalay, puniton. Hoy, ikaw ba? Unsa man? Lihok! Kay aron ang mga tao, makuha nimo silang balik ug ikay suportaran. Kasabot ka! Dili kay magsigi kag TikTok, ikanugayan, magsikag TikTok, ang kanay mo utok, maughan kag utok, ka, ayaw sig TikTok, ay sig TikTok! Ha? Kasabot ka wala? Sabot ka! Huwag lang tayo ang sinilas sa magyapak.
Ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag kung saon igo radyong makakaon, kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban, matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang, kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon, mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y damo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo.